Na ako'y nadungog nga balita ba nga naa daw ko hindok doon sa bintana nga nasakit na COVID. Ingon jag kung sa may mailhan nato ana og naana na siya nga mag-ubo, magkuan umuubo siya, magkuan matakda nagdugtag ari diri sa ako kay blaparo dayon ako na diretso. Di ba paka jud na siya blaparo. Ari diri kay na kamatado ni dapat dulong nang. Gakson mo ka na, may gakson mo ka. O gakson ko niya patay na siya tuslok ako na yang mataan ang gakson ko niya. Okay, manakod lagi na siya. Na, ayun lang ipagtakot-takot diri sa ko. Akay, blakom lang ni kapag buta ng imong mata bago makaila ko nga. Ikaw COVID nga, ikaw hinlok to. Lapang gas. Lapang ka, biday lang nakot na nanay. Bagod ba na ako ng iyang ulo? Wala na problema karon niya, yang maabot to diri karon. Na, maabot siya dito. Kasab ila kay ning gawas siya sa ospital ngano ning gawas. Ngano yung gawas ka man dito? Ngano man dayo goy mo duaw nimo kay na safety man ka nga tabalan maka. Unya di ayo kanang maayo ka na. Nagana man mo duaw nimo. Di atay ka masigol manakod ka diyo. Laparo diri. Laparo diri so nga magkabiro ka man goy mo duaw nimo. Nga ini kaayo nimo na ana may manduaw. Manakod lang kag buanga ka diyo. Suntok pa kadayon nito. Maayon ka na, nang nula na yun ay COVID. Napungot na yun ko ang COVID karon kay ingon mo extend na po 30, ingo ka matay. Katong tiguang man na mo nila kaingon na hinawat po ang tanang adili ma. Dugay po ang tanang mo walang COVID kay nakadawat siyang size meal. Maayo man siya kay nakadawat man siyang size meal. Ang kami itaw, tagsa na lang may mamayilok. Kalamit lagi, unapan tiguang ko ro, kalamit lagi, naparoon lagi dayon ako ba. Kaya nga na ingon siya nga dili ko. Munang ako, dili ko ganahan yung ganaay COVID. Bahala na. Kay, doy, kadaghan pangitaan ba? Bahala, di ko makadawat ang size meal kay makagawas ko. Pananglitan karon unsaon ako. Wala na ko kaong-kaong daw ginamos. Kay di naman ko makatog maniki. Kay di man makakuan. Dili man makalusot dito ang mga senior citizen. Tagsa na lang ko mamilo karon. Di adirin ko lang sa pansyon sa gigigda. Yung mabot to diri tong Abot to diri lang. Maabot lang to diri nang naay COVID ka di ba? Uy, likit ko dyan. Suntok ko na ginako mag-andam lang. Mag-andam lang yung kubdos, bordos nga. Kanang naay ko yung dako nga. Sao man yung buwan nga gakson naman kaniya, takot man dayon. uluwaan man kanila, ubuhan kaniya. Ang saan og maobhan ko, magtakod na. Oh, matakdan ka. Ang naman dyan yung patsong ko na, bugi ang kalong mapatay na natin, hindi na makatakod. Bugnalan ko na to, Kaya na diri-diri. Kanya nagkamatay niya ng lugan na si mga COVID. Han? Magpatagban naman ko, balang ko yung muduaw na ko. Wato ko sa hospital, balang ko yung muduaw, basta ayun ko. O